may kuha guys. Nakasadaan yun to guys kung naikuha si Papa. Guys, dito na guys. Rin oh. Sige mo. Yes, ito guys. Guys, uang guys. Ay, kuan ka na. Pasayan. Pasayan. Sayang ya po ni. Ay, uang ni guys, uang. Daghan naman dahil niya. Daghan ni guys. Pigong-pigong. Guys, pasabi guys. Isa nga lang ang isla yan. Naman yung gisaw. Sa il. Ano? Usap guys. O sa il. O sa il. Dada. Anong gumgo? Ano yung lilalim tubig? Iiko sa pakita sang kuan. Udah. Pasayan guys. Ano po? Napakita rin. Guys. Guys. Butang to sa pumangkon. Hindi mo na sama na ko. Huwag mo na sa lakyo. Tambok mo na bahay ko. Raya, sa nila na ko. May pagsugo na mo. Lima kabuk guys. Ay, sa duha, tulo, apat, lima, unong kabuk. Bilang guys, bilang one time. Daghan. Dali dito. Ay, Miura. Nastungod. Guys, thank you guys. Nastungod ko. Ay ko ano. Ano mga gato? Auman. Auman, mali auman guys, auman. Amon nga mga gat na oh. Dili na. Ay, narate. Dala. Daghan na. Daghan. Daghan kayo. Makuha gid ana niya ba kaya. Lah, Dito sa kuan ko. daghan na oy. Lingit na di ako dito bang. Ama imong pom. Wala, ora to kuan. Kana kuy plywood rin. Sa plywood oh. Daghan na oy. Ba, dahil ako nurtin. Tere. Wala karaghan. Ako nausik. Arin nausik. Basta ka na nalaya ba makuha yun. Kuan din mo masalod kay hugot. Kamu ang gili sa guba. Ikaw na eh. Karaghan. Dito kayo. Pagod na sangit pa da. Ay, abot na sungod. Lubak na yung cellphone. Buwang oh. Kadaghan sa ano. Sige karon.
Itapok rin. Itapok ka nang. Yung tigas na. Guys, one guys. Nagkantry guys. Mana yung isda na auman? Ano ay manggagat. Aluman ka na yung alum. Kung sila, sunod siguro dito. May alum ba? Ganun. Odo? Ano na yung aluman kay kung anak may alum. Auman. Nakang tayo isda dito guys. Isang klase isda. Pagkakaglamot.